paglingkod. Mayong hapon sa tanan. Karon nga adlaw, gi saulog sa simbahan ang pagkamartir ni San Juan Magbubunyag. Nga sumala sa ato nga nadungog gilungguan sa iyang ulo. Unsa man gayud ang sala ni Juan Magbubunyag nga midangat man siya nining matang sa kamatayon. Ang sala ni Juan Magbubunyag alang sa iyahang mga kaaway mao nga gisaway niya ang mga hiwi nga buhat sa iyang kapanahunan. Labi na gisaway niya ang relasyon ni Herodes ug Herodias, kay si Herodias asawa sa igsoon ni Herodes nga si Felipe. Si Herodes buot mamati sa mga pagtulunan nga gisaysay ni Juan, apan mabalakaw usab siya. Gusto siya nga mamati, pan masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanang gisulti ni Juan. Atong tanawon ang mga characters nga gihinganlan karon. Una, si Herodes usa ka tawo nga dili nato masabot ang iyang kinaiya. Ang iyahang mixture, ang iyang timplada sa iyang pagkatao. Kay nahadlok siya ni Juan, apa nagrespeto sab siya kang Juan. Ikaduha, si Herodes nabati og kabalaka og kahadlok sa mga tao. Unsay ilang ikasulti may tungod kaniya. Nga siya huyang sa iyang pagkahari. Nabalakaw nahadlok si Herodes, nakatawan siya sa mga inila nga mga tao, mga kadagkuan o mga bisita sa iyang mga pangulo sa sundaluhan, kaya nakapanaad siya tubangan sa tanan nga bisan ang katunga siyang ngarian ihatag niya ngadto sa anak nga babae ni Herodias nga misayaw o nagkapahimot kaniya. Sa lain nga bahin, si Herodias usa ka babae nga masukanon. Matud pa sa usa ka panultion, walay usa ka babae sa kalibutan nga pinakamaayo. Apan wala usay pinaka dili maayo o ngilad nga pagbabaye nga dili makita diha sa mga kababayenan. So, dunay mga babae nga buotan maayo, dunay say mga kababayenan matud pa nila nga ang ilahang pagkinabuhi sukwahi sa angay nga pagabatunan sa usa ka babae. Ipadayon ang maong magsusulat sa Panginoon, ang usa ka maayong babae mahimong makapamana og maldito og bugoy nga lalaki. Apan ang buotan nga lalaki kinahanglan dili mga sawag usa ka maldita nga babae tungod kay bitaron ang iyang kamaayo sa kinaiya nining maong babae. Makaigsunan, si Juan nga magbubunyag mibarog sa kamaturan. Gipuy-an niya ang kamaturan o nga tungod niini
midangat siya sa kamatayon. John the Baptist was a witness to the truth and justice by telling Herod that it is not right to live with Herodias. Apan ang kamaturan nga kangayan nga gibarugan ni Juan Magbubunyag nahimong kahigayunan alang sa iyang pagkamartir. Mga kaigsunan, nasayon na taon sa mahitabo kung doon ay birthday party. Tungod kay birthday party sa ni Herodes, natural nga doon ay kaon, doon na sa inom. O kining makainom ta, medyo ang ato mga desisyon masambugan sa dili maayo nga mga pangunahuna o panglantaw. O kaha ang mga desisyon nga dili bunga sa maampuong pagpamalandong makahimo gayud og mas bugat pa nga kadaot. Mao nga karong gipahinumduman kita nga sa atong paghimo og dagko nga mga desisyon sa kinabuhi nanglan bunga kini resulta sa mampuon nga pagpamalandong. Dinali nga mga desisyon, kung dili usa ka desisyon, uban ang mampuon nga kahigayunan sa pagpaminaw sa kabubuton sa Dios. Kung aduna kitay otoridad, ug mahimutang kita sa maong sitwasyon, kinahanglan nga mo desisyon kita ug ang ato nga desisyon dili aron pagtago sa kamatuoran, dili ang pagtago sa atong kaugalingon, kundi ang pagpadayag sa kamatuoran. Our decision as a person in authority should be a decision that makes life, that improves life. Nga sa ato pa, ang ato mga desisyon makahatag og kayuhan o kalambuan, mapadayag sa kamaturan. Diha sa mong kamaturan, kita usab mamahimong gawas nun. So akong balikon nga John was a witness to the truth and justice, and John prepared the way of the Lord, nga nanawagan sa pagbag-o sa kugalingon, calling for repentance and conversion. O nga nahatagan ang katumanan ang misyon ni Juan. Matod pa ni Juan, he must increase, I must decrease. The centrality of Jesus nga muuswag si Jesus, musos si Juan. In fact, mahimong literal ni usos si Juan kay gipunggutan siya sa ulo, ni uswag si Jesus kay gibutang siya sa tukon sa krus. Mga kaigsunan, ang panahon ngato nga gipuy-an karon nanginahanglan usab ang mga propeta. Mga propetanhon nga tingog nga andam musaway sa mga dili maayo ug mudayeg usab niadtong mga maayo mga buhat nga nagapangitabo diha sa ato nga palibot. Sayod kita nga dinhi sa kalibutan ana kanunay ang panagbangi sa maayo ug sa dawtan. There is always a struggle between good and evil in the world. Ang ato unta nga pilion, ang ato unta nga mga desisyon, mao gadtong mga desisyon nga sibog subay sa kabubuton sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog.